Karon adlaw moadto ako sa murag na shop siya ko murag na display sa sakinan. Display sa truck. Ako tiyo. Ato ko iya. Ato ko ilamang suroy ra ko dito. Tagsara ko maari. So wala sa lingaw diya sa balay. Mao na ato ra ko dito. Tanaw na mga motor luyo. Way mga helmet anay. Gapon nahurot ako 128 GB na ako. Unya wala sat ko da laptop, sat ko da lain maka memory card para mobalhin. Palit na sat ko kon memory. Another 128. Anya dugay na kita. Palit na sat ko another 128 gigabyte. Right po this oh. Underpass then kaya highway, puro highway na yun, ini underpass. Kaya mga sayo bro, hindi ko. Adi, tuyok na sat ko. Tuyok na nga ta. Grabe nga bongko ni side. Higda kayo murag na anak mo na higda siya. Kasi atiin mo na higdang drive. Sigo adjust pero kuwang gapon. Taas na siya 6'4" na yung height. Underpass na highway. Wah. Kaya na ako, China man, pero murag BM na lagi. What? Murag BMW. Maura na problem sa diri kay bawal man na kuan imported sa kinan. Pero ang price sa local cars, katawag na Saipa, bari hara na kuan. Bari na imported. Mahal kayo. Kini padung na kuan si ako tiyo padung na shop na ako tiyo. Dere medyo out of town na pero now there are vegetables, baligawon nila sa uma sila dito, uma sila diya, kilit kanyang baligya sila dito gawas kasada para mo imagine ra ka sa silbi para sample Trans Central na to. Trans Central sa Cebu. Kanya nauma sila doon sa Trans Central kana bukit-bukit. Kanya baligyaw nila nara sa kilit sa daplin sa dalan sa Trans Central. Kaya may kantipla ana. Kini mauri gapon. Nauma sila. Bago na gidaro. Ang daro nila kini ra gamit traktor. Kana uma na sila vegetables, mga pipino, cucumber,
cucumber niya sa tawas. Kalbasa, nasa kalbasa. May tomato, na ay basta dakan vegetables na ali pero season na kay nano kay inig snow diri almost 3 months snow 3 months na cold 6 months na nan kuan na siya ang vegetables walay uma almost 6 months walay uma diri almost 6 months a year only uma na sila. 6 months a year uma, so 6 months daily murag bahuway sila. So kinahanglan sila sa tawag na uma sila pinadako para ang korta maabot na sunod tuig. Goy, sayo na butuyo goy. Sus. Sus. Sayo na butuyo para taka mga pag-udalan. Di mo katuyog na wala ko uli-uli. Katuo sa highway nun to. Sus. Ini bago na daro. Bago na yung daro. Underpass para ato kapikas. So dili nagalabang mga karsada. Ato galawom sa highway agi para walay disgrasya ba. Tayo Murag sakto na to katuwa ko gilig ko. Tuyok na ito sa daan eh. Sakto naman to. Ano lang yung kasada dito eh. Layo kayo ng highway niya eh. Wait. Atro kilit sa bridge lagi. Ang problem nag-anad ko Hilux. Taas-taas na Hilux, bubo man. Sa amin basigasa. Wala akong magaya dito. Lao mo din eh. Ito raw kilit sa highway lagi. Kini barat ane na mga garden, na mga ilasan tiya pala kilit. Na trees kuan. Na mga takan trees. Kasagaran karon season ng mga fruits. Video na ko sunod mga tree na kuan. Walnut tree. Kilit sa highway. Sige na, off sa ko kadyo kay sayo na ko tuyok. Laom na to. Pwede na mga dili na to. Dili na ko aki. Lahi mo na underpass dili. Motor. Amurag dili maagi. Singinan motor lagi agi. Ay underpass dili. Amurag agi man singinan.
muagi sikinan. Muagi na sikinan pero sikinan sa taas din maagi. Bubuo sikinan agi. Karena sikinan ni Karka dito, puro magakuan China. Karena sa sikinan sa diri mga local diri. Kasagaran mga 99% kuan na siya. O copy paste sa China. China. Kuan man sila, assemble China ba. Amo to ko highway ron. In town. Ganiha sakto na to. Dili ko bawas ganiha. Sayo bra ko liko. Kaya sana sikinan ni China ga puno. Ay daga mga karga China. Motor wala helmet na ay. Wala helmet no. China wala yung tanan. Ako tiyo nara din sa pitay kuan. Sa tawagan na ya display sa sikinan. Wala ko gibawasan eh. Wala ko gibawasan eh. So, hinay-hinay ako. First time na ko ari. Kaya dili, 5 years ago kuan man to. Bukit man to dili. Wala yung mga dakang balay. Kanang dakang kayo balay. Dakang mga shop. Sa una wala yung shop. Nahimo sila container man dire. Doon na. Tayo mag-usap sa village. Yung village natin. Murad, buman ang village, pero wala kong kita asang iya shop. Kung parks ako, tawagan ko niya ay kay basin sayop bro. Kaya layo-layo yan ang U-turn na eh. Sa kinina siguro, muna jam. Pasing ka na siguro. Oh, maora. Ay. Nagsulti siya na ko na sa right side. Left side di ay. Dapat mo kusog ra kay dili liko kay. Dili mabuhi. Kana di ay. Munajjam. Sa display sa munajjam. Translate lagu munajjam.
Magsikinan silang ibiligya. Bigas na yung mga bilig. Yan. Off sa ko kay. Patapon ako ng helmet. Uy, kay init kayo. Basta mag-utto, init man. Hindi nga magataot-taot. Hapon. Okay naman siya, pero wala ko kibo. Wala man tao. Kasi na mag-deal ron. Ako angkol. Tanaw ka sa siya ron. Wala correct. Ay magagawan. Jadi pa doon magawas. Magawas siya. Uy, kumakat ko na. Ako nagtiyo na atas. Mutawad rin mga aircon. Lahir na aircon dito. Pasakan niya atas. Ang aircon sa dito, tubig lagi sakal niya atas. Kaskas na. Time na ko abot, no? Time na ko abot. Ini ani na sakinan. Bila baligya. Ini ani. Sakinan use lah. Volvo. Germany FH12. Mamut. Kini made in na Iran. Ilagi mo mamut. Ang kini lagi kuan Germany. Pero ay riff. Kana dito na riff unya kini pasakara ka kay walay kay mga walay loot. Wala siya loot. If na siya loot, mo down na siya. Na siya ero sa German shipper na siya. Na siya ero German shipper. Good boy. Para sa gabi. Ngayon mo suot buhig. Good boy. Who's a good boy? Huh? Who's a good boy? Who's a good boy? Huh? Who's a good boy? Who's a good boy? Ay, yero. Gabi lagi boy. Kamu sa name niya. Pero murag German Shepherd na na. Wala na German Shepherd. Pero ang ero sa diri dako kayo na. Ang ero sa diri dako kayo. Kini dili na magakon dito. Ang ero sa diri pakitan ni ka nasa dalan kalsada.
Kini nahilig ra sa mga imported. Pero ani times 3 na na. Dagko kayo. Dagko kayo na ero. May balahibon gamay. Pero inigbarog ra siya, ari siya na sa ako chest. Bago ya shop no construction man sa niya. Ang bobo plaster na mutang no. Plaster na tiya bobo. Ako na tiyo. Uy day. Passion la vie. Ako uncle. Ja, Filipina. ja, tio. Hej! Bere. Har du också? Na wala kol de Filipina. Wala wakat Filipina. Shops ako uncle. Pag wala gi shops. Na mga kuan. Ang kini murag simbol sa mga sa ani. Ni shabu. Ni shabu na simbol sa ni shabu. Kini VIP na ni, VIP. Anytime na yung mga deal, maaari sila dari. Ang deal dari. Kala sa only deal. Kanya pang lingkod-lingkod, pang choy-choy, nasa dari dapat ng lingkod. Nasa ganun pa entry. Oh. Dua ka bug na gagawin. Siya yun, Firuze rin ka resta. Kaya mga turquoise na ilagay butang. Medyo mahal na siya ang buhat. Pina-pina sa turquoise. Imol lang. Parehas na sa iswahan. Kasi pine tree na. Sakto na para karon kay. Mukha na ko mo. Inom na ko tiga may. Sige. Raftigt är den ner.